Atay. Jakpata ni. Sus, duha jud ka chika yun kani. Kasurvive gini nako. Kaya ako di siya kumukontento ko sama. Syaro ani kagwapo na ko ba, di ni sila madan ni. Di kan eh. Ako ni pa igat-igatan ba. Ako ni diskartean ko malupit nga diskarte. What happened to my eyes? Ano nangyari sa mata mo? Namumula. I don't know. Ah, wala Maybe naman I need ako. Another eyes. Palitan mo na ng bago. Kumuha tayo sa Maybe. Iro. I don't have budget. Maybe you can lend me some money. Wala akong pera, eh. Saan tayo maghanap ng pera nito? You're so poor naman. Ayan. English ka naman ng English. Nahirapan naman makaintindi sa'yo, eh. Hi, Miss Beautiful. How about you, Lady? Lady Reed? I'm fine. Ano sinasabi mo? Tagalog. Mapapalaban ako dito. Eh, magkaano kayo dumating? Tagalog, Tagalog. Kaano? Ikaw makapag-usap dito, te? I don't understand him Uy! anyway. English. English very simple. Eh, how about you, Miss? Ha? How many your name? My name is only one. How about you? Exactly. Only one. Sa may mga story natin. Uy, hindi mo ako makaintindi, te. Di makintindi. Tagalog. May boyfriend ka na ba? Wala akong boyfriend. Naghahanap nga ako. Naghahanap. Searching. Searching. Ah, searching is over. Kaya nandito na ako. Huwag mong subukan. Masisira ang Kamu duha. Kaya ka mong lumpongon ba mga kibaw na mo anak. Wala, dalawa naman, te. Uy, napaka chick boy mo naman. Chick boy. Bagay naman ako sa inyo. Tingnan mo. Ang gwapo ko. Bagay kayo sa kagwapuhan ko. Sumera ka naman masyado. Ay, natingin mo yung mukha mo na yun. Gwapo ka. Oh, exactly. Gusto po. Who said that we're Ah, Miss, how about Why you? is it so difficult to speak in English? Ah, difficult. Help me. Oh, Lord. Nalagay ko sa inyo. Hindi ko maintindihan. Ikaw, Inglesera ka naman. Nya, pwede na tang mag Meaning, Sure ka English ka? Nakita. Bisaya. Ay, Bisaya gid ay. Bisaya ko. Gi, pahirapan ko nimo sa kalisod ha. Kuha rin ito gana. Nya, Testingan kini na kini ba? kini kini Kung kini. bata. Kini kini. Oh, siya. Ang sabi, problema ba? Ay, Oo, Bisaya. Bisaya, Bisaya po siya. Oh, Bisaya, mga Nya, Bisaya, bitaw mi. Oy, mga Bisalog kasi ako. Bisalog. Ako, Ah, bisdak noon. ko. Makita sa mga dagway o mga Bisaya kay mga nao mga inahak nagdagway ba. Sa karon kay ikaw, murag sa kag nag-umboy pud. No, Murag tanaw, ilong sa palwa ba? Tanaw wala puli naw gunggoy nyo nga. Oh. Mo ni nga pinangita ni sa tanang mga babae ba. Oh, pinangita para puspusan, kulatahon. Ay di Mao oy. na. Di di. Ah, La, kani oh. Miga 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 Kita isa ba? ba ani oh? Paminaw ba? Sa man ba? Pwede tabangan ko ninyong duha ba. Oh, pwede ra. Ganahan ka? Oh, sige, sige, batay. Mars, ato ang tabangan Mars. Oh, kadto na to dito Mars. Tara, dali.